Oh, cellphone, cellphone. Ma'am, sir, cellphone. Promo ni. Cellphone mo diha. Unsa na, ma'am? Ay, sir, namaligya kong cellphone. Cellphone? Tagpilang po na yung cellphone, ma'am. Kining Android, sir. Tag 10 mil lang ni. Kining Apple. Tag 30 mil lang ni. Mahala naman mo, eh. Di man ko ka-afford. Aw, pwede naman utangon, sir. I-down lang na imong manok, oh. Dili ko, eh. Pamaligyan na slain, ma'am. Sige, makita mo po sa imong hitsura, oh. Bukay ilis. Grabe po ni mo ka judgmental, ma'am. Cellphone mo diha. Cellphone, barato ra. Unsa na, ma'am? Mag-cellphone na. Oh, cellphone ni dong. Nay Apple na po yung Android. Mamili lang ka sa duha. Pila man ang Android ni mo, ma'am? Kani? Tag 10 mil na dong. Ay, mahalam na yan eh. Anong Apple, ma'am? Kana? Tag 30 mil na dong. Kamahala ba ni? Abi, di man day kaka-afford. Kaya na paliton sa akong papa kay na-interview siya gapon. Ha? Na-interview siya gahapon? Oh, na-approve siya. Asa man siya na-approve? Sa purpose. Sige dong, di man siguro po ito ka-upload mo pa sa cellphone. Ops! Kaniyo sa ma'am! Kaniyo sa ma'am! Ako lang talago na akong papa para makita ni mo. Sige, toga. Kadiyot lang, ma'am. Mula ka lang dire. Pa! Nay na maligyalig tog silpon sa gawas. Weh, sigurado ka? Lalagi di ko. Tag 10 mil. Kamahala ba? Wapakita ka kubra sa tumpur face. Nadali raban duba. Utang raban. Nya, kay di ba na mapubuan na? Kaya waman trabaho. Si Pabay. Inagyoy kay mo diskarte. Di lang kita kautangan na. Di lang kita ma-approve. Di ba gusto mo kay kag silpon? Gusto ganin, no? Pero waman tayo kwarta. Mauna gali ni panahon. Mangutang ta kay wala tay kwarta. Sabagay, tama po ka. Pero unsa man na to para ma-approve? Ilaya atong buhaton pag-ilis dito. Okay. Siya, okay na ni? He, pagkalabas sweet memeng yun mo pa. Tanong ka naman imong suot. Unsa man na gusto nimo nga suoton nako? Di ba mauning ipasuot nimo sa ako to na pa-upload ng purpose? Ay, naku di mo pa. Maglaba yun ako ulo sa mo. Laya man to sa purpose. Laya po ni karon. Pagsuot ni kong purmano ka, nakapulo ka, para dato ka tanawon. Sige, ulit ko. Okay na kani sayon? Kana, okay na kay na. Ma-approve na jud ka ako ani. Yan yung dilip man. Perting aproba. Tara. Ma'am, dara akong papa. Dato kay purma. Oh, pugisan man lagi nagtiin. Isay na, ma'am. Okay. Nya, unsa may trabaho nimo, sir? Naga. Nag-manage na siya, ma'am. Mao ba? Sa mo pag ginamanit? 5 kalubi, ma'am. Kaya kay niya bayaran ang cellphone. Pakita man po niyo mo sayang sinuutan, ma'am. Professional kay dating. Sige dong, pwede siya sa Android. Unsa man, ma'am. Approve na mi. Approve na siya, palihog lang kong pirma ni sir. Yara mo. Sige, ato na ko, sir. Salamat, ma'am. Tara pa. Pagtutag sulod.